Sa Mandaue City, mag-atbang si Suspended Mandaue City Mayor Jonas Cortes ug si Thadeo Jovito Ouano sa mayoralty race sa umaabot piniliay. Sayra nato ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kagahapon, miduso sa ilang COC si Thadeo Jovito Ouano, kauban ang sakop siyang slate nga kalyado sa lakas CMD party. Kauban niyang miduso sa COC ang iyang running mate og acting vice mayor ni Risa Sun Ruiz. Og igsuon nga si Lone District Representative Emery Ouano Dizon kinsa magpapili pag-usab isip kongresista. Ubos sa lakas CMD ticket, mi kompleto sa ilang slate maong mga councilor aspirant nga sila si Eugene Andaya, Joel Seno, Asterio Suson, Greg Yap, Procopio Villanueva, Fritz Villamor, Dario Tariman, Andreo Icalina, Romulo Chavez Jr., Felipe Diano, Cesar Cabahog Jr. ug Benjamin Basiga. Samtang karong hapon sa wala pa miduso sa ilang COC ang slate ni Mandaue City Suspended Mayor Jonas Cortes, mitambong una sila og misa. Una nang nakaduso sa iyang COC si Cortes netong Biyernes. Mainito na paghangop sa mga supporter sa grupo ni Cortes sa ilang pag-abot sa Mandaue City Sports Complex. Miduso sa COC karong adlaw ang running mate ni Cortes nga si Acting Mayor Glenn Bercede ug ang aspirant sa pagka-city councilor nga gilangkuban nilang June Arcelia, Dante Bordajo, Edeta Cabahog, Joji Inso Espina, Attorney Carlo Fortuna, Francis Carlo Remedio, Jen Delmar, Cap Oca del Castillo, Jimmy Lumapas, Malin Zafra, Ernie Manatad ug Marco Sanchez. Lakip sa slate ni Cortes si kanhi Mandaue City Treasurer Attorney Regal Oliva nga magpapili sa pagkakongresista sa Mandaue City Lone District. Obanik Lance Gabutin, ako si Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.